Girilibuhan una sa Simbahang Katoliko sa Sugbo kadtong pari sa Mandawi City nga gidakop human pa sa nginling midagmal sa usa ka minor de edad. Kini samtang nagpadayon ang laing investigasyon nga gipahigayon sa Archdiocese kabahin sa insidente. Mubalik si Nico Sereno sa report. Miumol si Cebu Archbishop Jose Palma ug team nga gilangkuban sa tulo ka mga pari aron mo imbestigar sa nahitabo kang Father Decoroso Olmilla. Ang kura sa Nativity of Mary Parish sa Kanduman, Mandawi, gidakop human pa sa nginling midapat sa 15 anyos nga batan-ong anak sa iyang trabahante. Magpaabot lang una si Palma sa report og rekomendasyon sa maong team nga mohipos sa mga kasayuran kabahin sa nahitabo. Lakip na sab niini ang pag-reach out ngadto sa pamilya sa biktima. It's part of the, I would say, the recommended protocol. You know, when there is an issue against the priest, it should be done, you know, in that way, the investigative or investigation process. Gipahibaw sa Arsobispo, girilibuhan una niya sa maong simbahan si Father Olmilla. No, relieved of the responsibility of the parish because we feel that his presence there, meanwhile there is the investigation, may not be for the good of the community itself. And I have assigned the Vicar General, Monsignor Danny. Aminado si Palma na subo siya sa maong balita nga miani sab og negatibong imahen ug pagsaway sa ubang mga Sugboanon. Gumikan niini nangayo siya og dispensa sa nahitabo. To ask for the apology of the public if that brings you know, sadness and shock, no, and probably scandal for some, you know, that as one woman would say, you know, how can a priest do it, you know, something like that. I repeat, we will not stand against the course of justice, you know. Wala magpa-interview kagahapon ang pari ug mipasabot nga mukuha ra siya og abogado alang sa kasong isangat kaniya. Pabilin siya nga natanggong sa police station. Nico Sereno, Balitang Bisdak.